Mana? Oo, mana. Mana kayo, dagang kayo. Ha? Dagang kayo. Saan ba? Ano, sige, tag-iya. Asa na? Tara, jadi tahu. Asa na? Huy, mata ba? Huy. Adik juga mau mata. Mata ba? Sama nih. Mukhang tayo na tulog ko ba? Di mah kamu mata. Bisa nih, kunin mo deh. Masa? Lu sa di ka napiyag ng tubig. Manguha tag plastik ba kay mahal kay kilo sa plastik ron. Unsa nilabot ko ng plastik? Manguha kita plastik to katong niagi tag 10 ang plastik karon tag 2 na. Ay, ubito no. Asan po ta manguha ka ni? Wa pasaan ako eh. Manguha kita plastik eh no. Asa kita manguha no? Di ako. Manguha ta dag plastik. Nakisa ko ito siya. Na, Asa puno ko nun ha? di mo ka mo matagod. Tara. Laga na ka ng tubig. Tara. Tara. Abra ko ka. Asan ko mangawat? Awat? Asan ko manguha ni? Ikaw. Ada Jawa. Uy, masuk ka. Kini ni kau. Kana mana? Silong kasapan tading kini lagi. Ini nak. Wala. Ayun na. Jangan bijilaan nyawa. Ano mas lain? Dua ka. Asin. Ayun na. Puta mo eh. Nagulot na ng asin. Hidra ah. Tara. Wala naman. Ikot na first. Ini tahu. Kadagan pa plastic dito. Kanan nani oy. Bro, mo gyud punta. Kanin. Ayo. Ulang na. Umpat oy. Kanin ko na. Ayo lang na. Umpat yan ang buang ka na. Katudto dagang kay tugahin na. Dito mo patay. Aulo. Kanan. Wah, dia. Sulod. Kanan, nani, oy. Bantay sa tuhnya kay musulod ko diri. Ha? Bantay ito ah. Sige, bantay na ko diri musulod ko. Sulod tanan na. Bantay sa diri ron bisig. Nek tao ba? Makuha na mo tararon kwarta gyud biro. Tao diri nga. Tira na ron. Tik lagi ni. Tagma gid ko. Okay karon. Uy, dayok oh. Ani gid, pwede gid mingon ri ba? So may chiyo. Na. Sa mga sura mi diri. Ay, nasigsawa dia. Wala na tanan. Lagi. Hindi ba sige tao maabot ron? Kamay matubig. Oh, nay tubig. Wala na tanan ba? Ara kape. Dito mo kape. Wala ka tanan. Ay, nasigsaba diha. Lagi. Oh, ay siniyak. Pwede na rin. Mana? Oo, mana. Mana kayo, dagang kayo. Ha? Dagang kayo. Saan ba? Ano, sige, tag-iya. Asa na? Tara, jadi tahu. Asa na? Naawat mo ha, kawat na mo ha. Ay,
Ana may